Magandang hapon, na ako diri sa Baybayon sa Basak. Nag suroy-suroy kay kuan man mo selfie stick. Mo nang na ako diri sa Baybayon pagkaanindot sa dagat sa Basak. San Juan, Cabalian, Southern Liti, kanindot tanawon ang dagat ug langoy-langoyan. Asa na kahapon tagatumba nga nagsaka dyan pa man makit-ihang tigkuman. Wow, ato'y nagsaka dyan nanguhag isda pagkalami pagkalinaw sa dagat dili ka adubayog kay may uyan. Pagkalami sa dagat o liguan langoy-langoyan nari pa si Whitey paduyong nanako. Pagkaanindot sa kadagatan mao ni diri kami sa kilid agi diri ko agi sa kilid mao ni agianan paduyong sa Baybayon ug naay bato nga akong gilingkuran ug naay mga sakadyan mga bayay sa Baybayon. Oh hi, na ako diri nagsuroy-suroy kay nindot man ang panahon. Nagpa-view sab ko sa Baybayon. Naa pagkaanindot sa dagat nagblo-blo lami kaliguan. Kay way init, way uyan. Lagi mao ni diri sa Basak, mao ni dapit dagat nice kayo ang dagat linaw kayo kay walay hangin, walay balod, walay ulan. Tanawa kanang at nga bukid mao na siya ang Panaon Island padaw nagliloan then San Francisco, Binet, San Ricardo. Mao na guys. Wow, toy nanagat kakuha na hilag sa kasakong isda. Lain dire guys kay ang makuha inig panagat dili kinilo sinako. May gwapa kuya gwapa smile pa. Hello.